Kapobre maayong hapon. Naday ta diri sa poultry nato mga kapobre atong paala atong paasuhan atong batuganan mga kapobre. Kaya para ang mga lamok mawala. Naday diri among poultry sa ilalong kalubihan mga kapobre. Oh, inani ka nice ang bukid mga kapobre. Magdaog-daog ta mga kapobre kay aron ang mga mananap dili mo kuan sa lubi. Kaning lubi mga kapobre kuprasuno na ni siya mga kapobre, galing lang kay ang atong manguprasay namugas pa kuno sila mga kapobre mo nang pasagdahanan sa nato ni mga kapobre no kay sila ramon po kamao mo kuprasa ni mga kapobre. Hanggang dito lang muna ako mga kapobre, maayong hapon sa tanan.